Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Unsa di ang gusto? Daghan, o dili ko makahatag. Pero dili na rason nga magpakawa ka sa paglaom. Gusto ka. Dili ko mahimo mapakawa sa paglaom. Samtang buhi pa ko, mulaom ko nga mubalik raw niya siya din uban sa among anak. Dave, Mahal ko ni Amy. Mubalik raw niya siya. kung mahal ka niya, dili ka niya biyaan. May bugat siyang rason. Sama ka bugat sa mga material nga butang nga iyang gusto. Jen, Mas bugat kaysa iyang obligasyon nimo o sa inyong anak, mao ba? mubalik siya. Ug hangtod niya ng adlaw, paabuton ko siya. Hangtod ka no sa ka magpaabot, Dave. Hangtod ka no sa ka magantos. Hangtod nga may piniktik pa ang akong kasing-kasing. Ug siya ang ipaningkit ni Ine. Dave, Yun, may barukan ka. Asa ka, Jenny? bahala ka diya ay. Makalagot ka. Oh, Jenny! Ayaw na pagbiya! Jenny! Nagkasabot ko. Ibati ka og simpatiyan ako, Jenny. Nagkasabot ko. Bugo tawana. Kibiyaan na kani, magpaabot pa gihapon. Tanga gyud. Auntie, asa di ay ka? Mo... Day, hunas man ron. Gusto ka mga totas dagat? Manginhastar, makasuway ka sad. Wabi aning hunasan dito sa magipuyan. Mga oras na, dali na mo, Ellen. Yay! Dagat! Ko auntie. Umani o na, Miss Baybayon, aron mo pa uli na ng usali, ha? Ha? Dali na. Sige. Ito na. Pero si Dave... Ay, day tuod. Mauna ko Miss Baybayon, ha? Ato as di, apas mo. Ellen, dali na. Mauna tas dagat. Bye-bye, auntie! Bye-bye! Ay, makapalik naman ni ko sa aki. Pildi kay hapon ko. O kining mga ingon ini, kindi ba? Mura ragbi yun sa mga bato. Pero inikuha ni mo, kinason di ay. Ay, tanawa, kita ka. Hello, Makao na? Uy, kalami ini, Mauni manok-manok. Ubay-ubay gini din dapita. Kay dili mo kay daghan ang manginhas. Dahil manguha taga din hiraman sad. Pero para konsumo, sad dili para baligya. Kanindot. Kamahal ba ini sa syudad? Ay hala, di ara ay. Mo nang imong gitudlo na ako gaganina nga ani ni Kadti, di ba? Oo, mauna. Mauna ka, ha? May mo ka nag-ibupuyo din, Jen. Ganahan man siya kong probinsya, ti. Mingaw. Samo ka dito sa Manila, uy. Ay, kumusta may doon sila sa papa ni mo? Wali ko makapangutan ng Dominga. Kaloy sa Ginoo. Tuanas laing naswit. Uy, ba? Pastila, no? Uy, nakan may balik ka man din Sumbo. Kay... ingon pang papa, mingawan jud ko no ko dinhi. Kay ni adili sa Cebu ang akong pusod. Mao gyud ay. Ang salamat sa Ginoo nga nabalik ka dinhi. Wa sa jud ko magdahom nga magkita pa dito pag-usab. Basta kay mibalik ra ko og Cebu og naghandom nga unta. Ikakita mo pag-usab ti ana. Og gidungogid sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nagkita kita pag-usab. Oo, uy. Salamat sa Ginoo nga ni akaday. May kauba na gyud Dave. Gahi man ko nag-uwi mong anak. Ay, hinungdan nga nagkinahanglan ko si mong tabang Chin. Maminaw mo na nimo. Yuya! Uy, Inday, Ellen, unsa man? Ay, kaunta
Yuyo po, dagan kaayo. Abi ba na kumibiya na ng tawhana, oy. Ipalik mo lagi na. Dili pa ka ana ati, nadang pagkaon. Mm. Ay, Oh, unsa ka? agay! Agay! Ano ka? Kasakit! Ginoo ko, wa ka magudi Agay. magsinilas. Kaya nagsandal man ko kanina. Mong natiniil na lang ko din kasakit. May mo pakatulog sa tuyo. Agay! Deb! Deb, anak! Dali na ko diri una. Dali na dong. Ano, Nay? Ay, aga ka on ang Disney Genie kay natunok man istuyom. Ubay-ubay gyud. Sakit. Ha? Akoy. Oh. Agay! Dali! Oh, Ay! Nga nagialsa ko ni mo mahukoy. kano sa maliti ka gipasagdan? Nga mahog. Dugay na. Siya mag-ingan? Ingon ko sakit kaayo. Agay! Tiya kalingkod. Kapdos, ningul-ngul. Natunog ikaw, auntie. Uday, ampi ka sa ingon ato ha. Katong tuyong kay sakit kaayo. Kapaman ko, anak. Di man ako tuoy, anak, kay sakit man ng tunog. Tambalan ta na. Sige na dayon, tatay. Tambayin na si auntie. Close your eyes, auntie. Close ang eyes? Ang ano man? Tambayan man ikaw, tatay. Iyan man imo tiil, tatay. Ha? Unsa? Uy, kinibata ay. Kimanok iya tiil. Kitunok siya anak tuyom. Pero, dili na mao ang tambal. Dili tambal ang iya, ha? Basin, ma-infected pa hinuon kung imo nabuhaton. Kadaghan ini. Lima ka buok. Ha? Nahinumdum ko sa una ni Amy. Tiyang natunog sab siya og ingon ini. Nagpakugos siya nako paingon pagid sa pagpauli sa amo. Dili lang ko pakugos nimo kun mauna. Ha? Snabya gid ka ante ako, tatay. Suko ikaw? Ha? Wala na siya masuko na. Kaya na gina siya, isnabira lang gina siya ang tinimo. Mm. Oh, what's man di eh? Gidaot ko ni mas bata, ha? Ayag tuon ni tatay ni mo, Inday, ha? Sige na, ampin na ng tili mo. Ipatong sa kupaa kaya ako ng tabalan. Bibi, Agay, hinaya pa. Sakit ra pa. layuran na sa tinai eh. Agay! Agay! Oh, muiyak pod ka, ante. Unsa? Ha? Dili, uy. Ana, gandam na ko ang mga pagkaon. Why don't we eat? Gitambalan pa si Jenny ni Dave. Nay, una naman nay. Dungan ta. Nakatuog ng bata. Ang bibi. Ayaw niya na. Kay basig wa pa mahinanok. Mapamataon niya kung imong kuhaon. Basta ikapoy na ka. Binod ang imong paa. Wawi, pila ra may kag ini nga. Gaan man kaayo ni. Makadaog ka kung mualsa. Gaan man ka? Oh, alas ra di ay? Kaya! Mukira. Gislo man lagi ka diyang natunog ka ganina. Tunok man to. Oh. Mao nga dili ka makaalsa kay may tunog ka. Asay maayo kung kamungda na lang ang akong alsahon. So, mahug pa lang inuun mi. Kaya na ko. Ay si kinambog. Kung kaya na ko, Di kaya. Pero ayaw na lang pagsuway kay madisgrasya o niya ta. Kusnito tagit ka. mapagi ka mausab no? Para ikaw rin nausab. Daghan na nausab na ko ang kunan ko na. Pero ang pagtanaw na ko nimo isip akong sud nga higala. Di na ka na mausab bisan ka no sa pa dyan. Higala. Bitaw, kita man. Kita mo lang. Alsahon na to mo, be. Sigara pa. Dili kay kusnito na tika. Si karon ko pag ginambag-ang nimo. Tawa lang ka diya. Si Ma. Um, Sir,
May mo bang mag-sulti ta? Sige na, Dave. Ako na'y bahala ni Inday, ha? Salamat. Oh. Balik ko. Kiapil ko niyang yakan sa aping. Humaniyahagi si Elaine. Sir, Nag-sir ka lang gihapon ako. wa ko maanad mo sang pit ni mong tatay, sir. Naanad ko nga amo ta ka. Then, that will change sugod og mga dawa. Nga naman. Dili na ko nimo patrabaho dito sa resort, sir. Ayaw ka bala ka, sir. Dili ko musulti si mong asawa. Nahibaw ko kung asa kong lugar. No. Dili ka na ang butang ko ipasabot. Pero, yes. Dili ka na mahimong mo trabaho dito sa resort. Isip usa ka panday. May nauna-unaan ka bang negosyo? Sultihi ko. Andam ko paghatag og igong kantidad alang sa imong pagsugod na ini. Pila ka milyon ang imong gikinahanglan? Milyon? Just tell me. Ug karon dayon, hatagan ko ikaw og cheque. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!